Tulo na ang mga patrol cars sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon CT-TODA nga maka-patrolya sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay. Mas mapalig-on pa sa CT-TODA ang pagpahigayon og roving ingon man sa pagpatuman sa mga ordinansa sa dakbayan. Dugang ni Joy Tumulak, hepe sa CT-TODA nga magamit usab kini alang sa dinaliang pagresponde ilabi na kun adunay disgrasya. Mausab kini ang sakyan sa mga mupatuman sa clamping. Kinahanglan kayo nga itong mga sakyanan na mag-roving aron makita po sa publiko at at the same time deterrent sa itong mga traffic violators na kung galing doon ay itong sakyanan nga nag-patrol, dili sila mahimo og mga kalapasan sa lagda sa trapiko. Gawa sa CT-TODA, gihatagan usab og bagong pickup vehicle ang Bureau of Jail Management and Penology sa Talisay City. Gamiton kini sa Talisay City BJMP alang sa ilang outreach program sa mga kabus nga pamilya sa pipila ka bahin sa dakbayan sa Talisay.